Good morning! Good morning! Good morning, ka-journey! Ayaw sa pag-scroll, basin mao ni ang linya nga makapalibil up sa imong life karon. Kapila na ka nagsulti sa imong kaugalingon, sunod na lang kung ready na ko. Kung na ako'y kwarta. Pero hangtod karon, wa gihapon nimo nasugdi. Dili tungod kay dili kakakaya, pero kay kulang lang ka sa usa ka yes nga imong ihatag sa imong kaugalingon. Pareha ra gud ni sa una. Gusto ka mo exercise pero naghulat kag sakto nga sapatos. Gusto ka mo negosyo pero naghulat kag perfect timing. Ug ang ending, nibuto na lang ang adlaw. Ikaw wa gihapon nibuto. Ka journey, paminawa ni. Dili ka maghulat og perfect life para magsugod. Ang pagsugod mo ay magpahimo og perfect life. Confidence, dili na moabot sa wala ka nagsugod. Confidence is built through action. Tanang kusgan, nagsugod sa gamay. Tanang dato, nagsugod sa lisod. Tanang nakaabot, nagsugod puna sa usa ka desisyon. Kung ready ka musugod, bisan ginagmay, comment sa ubos, start small. Push yourself. Kay kung dili ikaw, kinsa man di ay. Ka-journey, trabaho, kay bawal ang tamad diri ah. Kung ayaw kalimot, pasalamat na sa Ginoo. Kay sa Deuteronomy chapter 8 verse 18, remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth.